Ako dahil si Eric Ico, BP1, Section 1. Kaya mami ako ang igsuon nga si Gio Ico. Na brother na ako'y pangtanan ni mo, bis lang sa imong nasabtan. Kanang kinsa man si Rizal. Si Rizal, mo siya ang ato ang bayani diri sa Pilipinas. Nganong gipatay man siyang nganong gipatay man siya. Ipatay si Rizal sa panahon katong naabot ang mga Espanyol diri kay gisakop siya ug siya ang nanguna sa pakigbisog para dili ta masakop sa mga Espanyol. Dayon kanang nganong siya man ato ang pangbansang bayani. Si Rizal ang atong pambansang bayani kay siya sugod sa pagsakop sa mga Espanyol diri. Siya gid ang nangusog para dili ta masakop sa mga Espanyol. Siya ang nagpakamatay para maluwas ta sa pagsakop sa mga Espanyol. Okay, brother, salamat.